Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka-ana-ana jud ta. Maayong adlaw kaninyo mga ka-listeners. Karon mag-upload ta sa atong part 4 sa ana-ana drama o akong ibalik mga ka-listeners no pag-istorya nga katong dili ganahan maminaw sa atong mga istorya. I-pass forward lang ninyo no. Pwede nga modityon mo sa drama. O mo ni mga ka-listeners no. Ang atong sender sa first round pangalan kini og Carmina. So ayang ginaingon mga listeners nga ang kinabuhi daw dunay kasakit ug kalipay. Mo tinuod na mga listeners no, dunay kasakit ug kalipay. Matud pa niya mas maayo daw maguna ang kasakit kay human niini may maabot nga kalipay. Ug tinuod na mga listeners no sa atong mga kasakit makulihan dyan na siya og kalipay. Kung second round mga listeners no, panganlan kini siya og ang sindir ani si babae gapon Sharon. So matod pa niya natural man ang maibog pero abnormal pod ang mangilog. So tinuod yun na no. So ang istorya ani ni Sharon nga nangabit ni iyang bana no nga bakakon kay siya. So di na to kalikayan mga listeners no nga bisan unsa ka maayo nimo na juday mga bana nga di tanan bana no napoy dagan bana nga buotan puro napoy mga bana nga mga bit jud no sagun saon kay ambot ana nila nga ganahan mo jud sila mga bit pero kana sala jud na siya mga listeners no na kita natay mga asawa bana dapat dili jud ta mga bit og di na to tas-on mga listeners ato na sugdan atong ana-ana part 4. Ako si Carmina, ginaingon ang kinabuhi adunay kasakit o kalipay. Mas maayo maguna ang kasakit kay human niini nay moabot nga kalipay. O kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Daoy, daghan mang naa sa kong pisalanan. Mauwaw man ko mangumpisal. Miss, naglinya sad ka? Aha. Asa ang last nga linya para mangumpisal? Kana diha oh. Oh, wala ka naglinya? Uwa. Salamat, miss ha? Sige. Buutan siya dagway. Pariunon ang iyang naong. Wa pagay ko makakumpisal nakasaan ako. Muli niya na lang ko aron makakumpisal pod ko. Oh, nangumpisal ka? Pero unsa? Para mahayahayang akong pamati. Oh, ingnan lang yun nga daghan kag nahimo nga sa maong nangumpisal ka. Dili ko perpekto, Femi. May isa ako. Mao na nga akong ikumpisal. You're fake, Carmina. Kung mo imo huna na ako, okay lang. Wa ko'y mahimo. Ug wa man ko'y angay nga ihatag nimo nga rason ngano nangumpisal ko. Besides, it's me, not you, Femi. O unsay pasabot nimo anang pagkasultiha ha, Carmina? Just saying. Uy, Day, Carmina! Ay, kumpiyansa ni Femi, Day. Kay, anak ko, na lang mo kay Hana! Ano kasulti mo ka anak bayot? Uy, girl! Gitukob ni Femi ang akong boylet, no? Wewe. Uy ka dyan. Tinuod lagi, no? Pero ang akong boylet, no? Huwag niya mapaaki. Kagipili man ko sa akong boylet kay niya. We, mao ba bayot? Ganun, girl! Ay, kakalit kas uwan. Ay, busog na pa da. Ana lang ko sa unahan sa simbahan magpasilong. Malabang na ko. Ay, hala, napilo pagid akong payong. Nabasa inuong ko. Ay, Ginoo. Ay, nabasa jud ko ay. Uy, basaan ako eh. Sige ko na, ka na ako. Lo, nagka-familiar man ko anang tawanan. Lord.
Miss, sorry nga. Nagilakan ko kay maruglo ang akong gibati. Namatay ang babae nga may tanan alang ka na ako. Kaslo na unta mi, diyang yataki siya ang namatay. Yan ang adawa sa among kasal. Mao ba? Condolence di ay. Ang dondon ko, miss. Carmina pud ko, Don. Oh, bago mo lang siyang nakaila? Close naman laging mo as in. Uy, ngano di ka girl, oy? Wala ka tungod nga magka-close tayo sila si Don o Carmina? Gamong ganin ni Carmina, dugay na mga amiga. Pero, di mo close dun kay traitor ka. Unsa ka diya, bayot? Kaya ngano, di ba tinuod? Are, Oh, ay! ano ka ngayon? Kisay mo, ha? Kisay mo? Agay! Alam mo, boss, yun! Bayot ka, agay! Ay, bugat kay kakamat. Nagtoo ka? Bayot, ay! Naunsa man mo? Unsa man? Oh? Naman, gusto ka bugno? Gusto ka bugno? Sige! Suminita mo! Hmm? Nag-away mo? Oh! Tungod ni mo! Don! Ay na mo pag-away. May ibalita mininyong duha ni Carmina. Magpakasal na rin. Unsa? Kasal? Oh, bayot, Femi. Magpakasal namin si Don. Oh, di ba? Ang saya-saya! Kasadayon! O sa mga Femi? Nasuya na po ka! Che! Ikaw Don. Dawaton ba nimo si Carmina nga mamahimo nimong sawa? Akong dawaton, padre. Da pa man. Ikaw Mina. Dawaton mo Don nga himo. Dawaton ako, padre. Dali. Nagdali, Dre. Patiwasa. I'm sorry, Father Andy. Nagdali man mo. La, lips to lips mong duha. Lips to lips agad? Oh, ay dugaya kay daghang taon na naon ninyo. Ah, Unyan lang tiwasa ninyo kung adto no mas katri ha. Sige, Father. Anong lami man gitimplahan? upas kitimplahan. Don. Oh, pas. Don, lagi ka paspas pa. Don, nga ka, Don. Patay na, namatay sa kamay, Don. Don! Niya ka ba sa dinhi aron muluag ang imong gibati? Ako si Ray, seaman ko. Niya ako ning dapita kay gusto kong muluag ang akong dughan tungod sa babae nga bakakon. Ay, nagsabot naman yung tami nga after 10 years sa akong pagbiyahe sa barko, magpakasalami pero dibuang ko niya. Pagpauli na ako, mabdus ng kanahang dako. Excuse me. Wa ko'y panahon nga mamati sa imong love story. Excuse me. Sorry, Misa. Pero igo lang kung nisulti ni mo ini. Maay na lang kapahungaw ko sa kahuot sa kundugan ba? O muwanin ako isulti ni Bisan Kinsa. O nagpalayo ko sa among dapit. Wa ako magdahom, naabot ko yung dapita o nakita tika. What? Magpakasal ka, Carmina? Ni Kinsa? Nako! Uy. Ikaw na yung friend ni Carmina di ay nga gisigihan niya gisgot na ako. Hi, ako si Ray. Siya? Oh, bayot. Carmina. Father. Lisyon ninyong duha ha. Lisyon. Congratulations. Thank you, Father. Thank you, Father Thank you, Father Andy. Happy? Happy. Happy. Oo na ni mong bana. Ako'y nagkasal ninyo. Karoon sa ikaduha gyapon ni mong bana. Ikaduha ni mong bana. Ako gyapon ni kasal ni mo. Beda. Di na dyan ka, virgin sa. Hello, Father. Uy, ayo, anak, Dre. Pagampo mo perme ha. Salig sa naas-taas, okay? Nga naman, Father Andy.
Ngaway daw tang may tabo sa inyong kaminyoon. Sa ibaw na ka. Tabangin mi sa pag-ampo, Father, nga dili na mahitabo. Oh, bahala mo Naibaw, niyo. ha? Dre, pag ginala, Dre, uy. Joker sa ni Father. Ako na mag-ampo ninyo. Kamoy mag-ampo sa inyong kaugalingon. Tabangin sa mi. Tabangin sa mi, Padre. Dili ko mag-ampo ninyo. Ayaw lang, Dre, para buhat ay ko. Bahala mo Ayaw niya. lang, Dre. Bitaw, Padre. Naibaw ko unsa nang naasa mong nauna, Padre. Bitaw. Isaad na ko kay Carmina. Ah. Dili og di gina ko siya biyaan, Father. Dili, Father Andy. Gusto na mo anak, B, nalimbaw pa akong balhibo. Hello, Bayot. Girl, Oh, relax lang ha. kay, Kalma lang cute. ano di ay, uy, naunsa man Bayot? Naunsa ka? Dis oras na maros kagabi, nanawag lagi ka, unsay problema? Wag girl. May pahibaw lang ko nimo. Nga, Ni ako karon sa daan. Doon na sa tong dapit ba? Ako nakita girl si Ray nga imong bana. nga, Na-discuss siya girl. Ang iyang motor sa patir nga simento. Oh girl, nabuwa kang ni Ray. Carmina! Carmina! Hello Carmina! grabe sa. Duha ka lalaking akong gipakaslan. Pulos man gikuha ni Lord. Ay, ingon ni Anit magtiaw ang kapalaran girl. Grabe sang tiawa Bayot, uy. Gibiyaan ko nila nga dili ko na sila makita pa. Lord, kung unsa may rason nga mao ni nahitabo na ako ni gidawat. Sorry. Sorry nga nakasulti kong pagmangay nimo. Sorry, Lord. Sorry. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Sharon, kinaingon, natural raman ang maibog, pero abnormal po ng mangilok. Mao kinay nahitabo sa akong kinabuhi, nga di na ako mahikalimtan. Siya, may party pa karong gabi, kuya ta? Di lang ko gaham. Nga naman. Mauwa ko si mga kauban sa opisina ko eh. Gawas pasad, ma-out of place ko. Naaman ko. Bisa na. Mabiyaan ba ako nimo kung mabisi ka? Unya. Ikaw na lang tambong sa inyong party, uy. Sige siya, ako madugay pa kong pauli, anak. Okay ra. Party good na. Lain po kaig mo uli kag sayo. Salamat sa iyong pagsabot ha, Sharon. Swerte kay kung nag-asawa ko nimo. Ug labaw na kong swerte kay buutan kagabi. Dili pareha sa ubang mga bana nga, dili matagbaw sa asawa. Mangita pagkabit. Giupo lagi ka. Inom ang tambal dong. Manay mingman. Naay tableta sa medicine cabinet. Kadiyot ha, diha lang ka. Kaya akong kuhaon ng tambal. Ay, mura wag nagkamalay. Magbantay ko ini. Ayaw na lingi-lingi sa palibot, Gab. Nakasabot na mi. Alas 12 na ko do. Pag-Viber na. Ikaw, anong niapam ka sa opisina? Pag si Tihol na. Aunsa? I miss you, Gab. Kalmasa. Hindi pa tas gawa sa imong apartment. Manood sa ta. Kasi doon niya magkakita na to. Dali, Gabi. Lugo akong mata ini. Ngano di ay? Kini mo hata. Huwag na buhat ni Sharon ako. Banga di siyang pag-aasawa. Sige. Gihimo kong idol sa akong anak Sharon. Mao nga kung unsay iyang nakita nako nga pagmahal ko sa iyang inahan mo sa iyang gihimo diyan nimo. Di ba, Gabs? Gabi, nagigsulti si Papa ni mo. Ha? Nga naman ka. Marago man ka mahimutang. Kisa mo nagikatik si mo, Gabs. Ang amuram kang napalaka, ha, Gabs? Gabi, Kuan. kinsa ko na ng imong ka-text. Nangutan na si Papa, oh.
kuan ka ng si Julius pa. Hangyo nga mo si siya. Ug hangyo nga kumahimo ko no. Ako'y iyang ipatod sa ospital ako kay gisiis ko niya asawa. Unsa? Oh, kung mao na, Gab, dali. Hatda na to kwarta si Eh, Julius. ako lang. Ako lang hatod niya. Siya, dini ka lang. Bay, Gab! Hi, siya. Naan ang kwarto ha, oh. Kumusta siya? Sudla. Maayo kay niya ka na. Nagpakita ka na ko. Kumusta ka na? Kapit ang bata, Gab. O siya makuha. Kuya, buwan na ko da. Maayo ang tagmakuha ning bata, ah. Cherry, unsa ko ka? Way labot ang bata sa atong saha. Wa bitaw. Pero kung mugawas siya, maokin ang ebidensya sa atong pagkamakasasa. Gusto na. Di natin maglalis. Niyang kwarto. Kaya sa may mo doktor kay mag-exulti ko niya. Kaya man akong pag-exulti sa doktor, maulit na ko. Dili ka mahimong uli. Unsa? Tulo na ka oras kong naulit gikan sa bahay sa amahan ni Kapi. Pero si Kapi, wa pa magyud mag-text o manawag nga nagpahibaw kung kumusta ng asawa ni Julius. Kumusta na ka ngayon kahimtang, no? Ay, tawagan ako si Julius, P. Kulbaan na ba ko da? Ani ka din sa ospital. Bantaye ko. Demanding ko di mo. Bahala nagdemanding ko. Basta kay anhik ka matog karon sa ospital. Di na mahimo, Cherry. Mangita na ko si Sharon. Ha, sige. Sige pa uli. Kaya magkita yung katag, ini ba? Kung mag-wild ko din sa ospital ron, unya doon ay makakuha na tong video, matrending kitang duha. Binuang Wa ni mo. ko magbinuang, Gab. Wa ko magkomedya. Mahimong karon dayon ako ng buhaton. Bahala ka. Buhata. Ay ko kagita. Kay katungod ako. Si Sharon mo'y dakog katungod ako. Kay asawa ko siya. Maumuuli ko. Bahala ka mag-wild ka diya. Ah, di ay. So okay ra nimo nga mag-wild ko karon din sa ospital? Pag-wild. Gihagit yung ko nimo, Gabi. Pas, mag-wild ko. Ibtan ko kini akong dextrose. Oy! Binuang! Ay, binuang ha! Ipanglabay ko kini mga gamit sa Oy! ospital. Ah! Kalagsik! Guard! Ah, di ay. So okay ra nimo nga mag-wild ko karon din sa ospital? Pag-wild! Gihagit yung ko nimo, Gabi. Pas, mag-wild ko. Ibtan ko kini akong dextrose. Oy! Binuang! Ay, binuang ha! Ipanglabay ko kini mga gamit sa Oy! ospital. Ah! Kalagsik! Guard! Sharon! Gab, Oh. na-trending sa FB, oh. Oh, Gusto ka mo tanaw? Ha? Unindot sa man? Nindot! Sa man? Tanawa! Mo ba? Di ba ikaw ning lalaki, ha? Ha? O kaysa maning babae nga nang hagi sa ospital, Ha? imo ning kabit? Day! Ako muna na. Ikaw bitaw, no? Ako na trending di. Ay! Buta na ni magtinawgan ako, no? Daay man. Day! Kanang... Ay, maayo bigod kay kus mga tao nga maayo pod nako. Pero kung salbahis ang tao diri nako, mas labaw pa kung salbahis. Unsay address ining bayhana? Taga diin siya kay akong adtoon. Sharon! Danglos pa nga kumbana dihang gipangutana ko siya taga diin ang iyang babae. Marigyo na pa kag irong buang ang iyang hitsura. Ug mao to mga listeners atong ana-ana part 4. Ug salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Ug mao to atong round 1 nga ang sender si Carmina, atong second round ang sender si Sharon. Ug salamat kayo sa inyong pagpaminaw mga listeners ug atong ating ang part 5.